Lauman ang paggamit og robot nga maoy mo assist sa mga surgeon sa ipahigaing mga operasyon sa Southern Philippines Medical Center sa higayong matapos na ang training sa mga doktor. Gisiguro sa mga ospital nga maatiman ang mga indigent nga pasyenteng nanginahanglan og atensyong medikal gamit ang pinakabagong medical equipment ug technologies. Ani ang report ni Argil Relator. Sa monitor, makita kung paunsa ang pagpalihok sa medical instruments ato sa pagpahigayon og operasyon. Kini karon ang parayong ginatun-an ubos sa simulation training sa mga surgeon sa Southern Philippines Medical Center. Ang pag-perform og robotic assisted surgery sa pasyente. Mulingkod ang surgeon sa console nga maoy magsilbing control sa instruments samtang makita ang anatomy sa pasyente nga naka 3D high definition. Pinaagi niini ma-translate ang hand movement sa surgeon in real time, pagbend o pagpatuyok sa instruments samtang ginapahigayon ang procedure. Sa patient card, nakakabit ang camera o instruments nga maoy ginakontrol sa surgeon gamit ang console. Kini ang latest robotic surgical system nga nagkantidad og 333 million pesos. Anaa sulod sa usa sa mga operating rooms sa Southern Philippines Medical Center, Kidney and Transplant Institute. Kini usa lamang sa mga kalampusan sa SPMC nga gipahayag ato sa State of the Hospital Address ni SPMC Medical Center Chief Dr. Ricardo Audan. SPMC is the first DOH hospital to acquire robotic surgical system in the Philippines with dual console. Other government and private hospital has this but only single console. Pipila na sab ka mga pasilidad ang natapos sama sa Subnational Reference Laboratory Region 11, 5-story pahulayan building with roof deck, 7-story Eye Institute, Dermatology Institute, IT, Research and Medical Arts Building, ug uban pa. Lauman ang mas daghan pang medical facilities, sanglit ubay-ubay pa ang ongoing infrastructure projects. Highlight sab ang pagtutok sa welfare sa healthcare workers, pinaagi sa promotions, mga benepisyo o pagpataas og sweldo. Dakong bahin sa pondo sa SPMC nagamit ngadto sa mga tambal og medical supplies. Gisiguro sab ang access sa pagpatambal sa mga indigent nga pasyente. My marching order is really kahit na maubos ang funds natin, we have to cater the indigents and our strategy is to intensify lobbying to our legislators and the DOH Central Office. Sa nagataas nga ihap sa mga pasyente sa SPMC, nagtinguha sila nga maaprubahan na ang bill nga musaka ngadto sa 2,000 ang bed capacity sa SPMC. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.